Hinumdum lang ko mga badi ba. Sa una gani, do sa muang bukid. Basta makabalo gani minginay mo bisita ng mga taga syudad. Na, trades ang pangandam sa kumama na mga badi. Krabig nilimpyuhay, laming sa mga manok nga ihawon, o sa panang ipangandam diha nga mga lagot mon, magsuman pa, magbiko, sa panang ipang dalit sa ato ang mga bisita kay nalagi taga syudad mga badi maulaw ta. Floor sa mga sa mga salog, pangortina, yaway. Pero ako napansin mga badi, pag kaming mga taga-bukid, mobisita mi sa mga taga-syudad, halos naman may dili pa imnon og tubig. Paita mga trabaho. So kinsa man gid na mga batasan ani? Kaming mga taga-bukid o kining mga taga-syudad. Oy, feeling taga-syudad. Karon nagpataga-bukid taga-bukid dayon. Wala ka diya.